Mandawi City Police mo establisar sa kaugalingong command center aron matutukan ang mga lugar sa ilang jurisdiksyon ug mapadali ang pagresponde sa alarma. Si Nico Sereno sa report. Mibisita sa Mandawi City Command Center ang opisyal sa Mandawi City Police Office. Gisusi ni City Programs and Plans Unit Head, Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, ang kinatibuk-ang operasyon ni ini nga giduma sa dakbayan. Mibrief kaniya sa sistema, mga pamaagi ug mipasabot kabahin sa teknolohiyang gigamit ang head sa CDRRMO, Buddy Ibanez. Matod ni Villaro, parte kini sa tinguha sa kapulisan, mas mapalambo pa ang ilang serbisyo. Subay sa instruction sa ilang mga labaw, plano sa kapulisan, mag-umol og command center diha sa ilang headquarters. To check kung sa mga requirements, kung sa mga gikinahanglan, especially sa iyahang connection because mauna ang ato ang plano nato for Mandawi nga nakatay access diri sa Mandawi LGU Command Center. Mga monitors ang planong imuntar sa Mandawi City Police ug mangayo lang sila og access sa kuha sa CCTV aron makamonitor sab sila gikan sa ilang opisina. Ang control sa mga cameras ana gihapon sa dakbayan nga maoy nagtaod sa CCTV. Matod ni Villaro, makatabang kini aron mapaspasan sa PNP ang ilang response time kung dunay panghitabo. Mamonitor sa nato ang traffic incidents, traffic accidents, and sa ato ang mga personnel nga naa sa mga kadalanan and para dali sad pud ang mga pag-response if na ay mga nakinahanglan ug tamang sa atong mga kapulisan. Magpatabang hinuon ang kapulisan sa syudad para sa maong plano sa ilang approval ug suporta. Sa Mandawi Command Center nakamuntar ang mga CCTV cameras sa lain-lain nga mga intersection sa dakbayan, lakip na sab sa mga camera nga gipang-instalar sa kasapaan nga parte gihapon sa monitoring kung dautan ang panahon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.